Ang pulong sa Dios nagalihok nga gamhanan, buhi nga nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait sa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa kitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now, if ever the world needed encouragement, now is that time. If ever individuals needed hope, it is at this time. God, in His mercy, has placed the ministry that we are right now as one of the means to deliver His message of hope and comfort in the midst of the deplorable global situation. The Bible stands as the only true message of hope and comfort. It alone carries the words God has written to mankind for our salvation and our peace. God perfectly knows those who have trusted in Christ as their Savior. God, the Holy Spirit, has used the proclamation of the gospel as a vital component to accomplish His work of salvation. The mission of the Vic Balbido evangelistic ministry is to continue to proclaim the good news of salvation as faithfully and as widely as God permits it. The main thrust of this ministry is to lead people to Christ and to lead believers to make Christ real to their lives, not to lead people to a religion. Furthermore, this ministry does not subscribe or is never affiliated with any religious organization. In fact, it is purely autonomous and independent, only dependent on what the Bible says. It is then our prayer that God may continue to allow His Word, the Gospel, to have free course in the entire world. 2 Thessalonians chapter 3, verse 1. Before anything else, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. After you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confession of sins. The issue is faith alone in Christ alone. John 3:36 says, he who believes in the Son has eternal life, but he who does not have the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Therefore, let us pray.
Let us pray. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word. We are grateful that through your grace, you brought us this time in this ministry to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We now pray that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit. Challenge and motivate us to the things you are going to teach us today. Make these things a blessing to us. All this we ask in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan, we are here once again sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ubos ni ining atong ministry. And I hope you are in good health pagkakaron. I hope you are alert, you have your clear mind, maayong pangisip, gipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita, gumikan lamang kini sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos nini, we don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kaya kini grasya man. Ato karong ipadayon ang atong pagtuon bahin sa kinabuhi sa pagtuo nga nagadalaw ka pahulayan. The faith rest life. Unas tanan, ang pagtuo nga nagdalag pahulay, the faith rest life, or the faith rest, nagalakip kinig way hunong nga pagsulay, testing. Sagad kaninyo nasayod nga ang muskulo o kusog ginaugmad pinagi sa pag-alsag barbel o pagbugat aron makapadayon sa pagkalig-on o pagkamapuslanod pinagi makanunayong pagbansay. Ang muskulo, ang muscle, mubuswat o bugat nga luwan aron sa pagbansay kanila, aron sa pagpalahutay kanila sa pagpabilin nga ana sa kahimtang malig-on o kusgan. Mao man usab sa kinabuhing may pagtuo nga nagdaag pahulay. Kinahanglan kini siyang sulayan aron siya magmalig-on. Daghan sa mga suliran, mga pagsulay ug mga katalagman nga modangat sa kinabuhi dili masulbad sa tinawhanong paagi ug nga kini sila gidibuho sa tuyo nga mao kini sila musuway sa atong kalig-on sa kinabuhing may pagtuo nga nagdalag pahulay. Nagalahutay ba kita sa pagkinabuhi sa kinabuhing may pagtuo nga nagdalag pahulay o wa? Nagpadayon ba kita sa pagsalig sa Ginoo? Nagpadayon ba kita sa pag-agad kaniya lamang? Nagpadayon ba kita sa pag-angkon sa mga saad niya diha sa iyang mga pulong? Nagpahuway ba gyud kita ngadto kaniya? Nagasalig ba kita sa iyang pulong? Nagaangkon ba kita sa iyang mga saad? Mo'y hinungdan nga nagatugot sa makanunay ang Dios sa pagsulay sa atong kinabuhi. Ana atay mga butang nga di ta makasugakod. Mga butang nga wa gyud makitang kasulbaran kanila. Gikinahanglan ang atong pag-angkon sa iyang mga saad. Pagkinabuhi diha sa iyang pulong, pagtuo ug paggamit sa mga butang nga iyang gisangkap kanato. Busa masinati gyud nato ang pagsulay matag karon ug unya samtang buhi pa kita. Sa madugay o sa madali, ang matag Kristohanon moatubang og nagkalain-laing matang sa krisis. Mahagba ba ka ang imong atop? Bitaron ba ka ubos kanimo ang bakbak sa imong sahog? Ug ang tibuok mo ba kahang kalibutan daw magunob?
magunob na kini pagsuway nga krisis aron mailhan kung makabaton bagyo ka sa pagkakalma, muangkon ka ba sa mga saan, ug mupadayon ka ba sa pagkinabuhi diha sa pulong? Ug ang dakong isyu niya ng maong krisis, mao kini. Nagatuo ba ko sa pulong sa Dios? Angkunon ko ba ang pulong sa Dios o magkaguliyang maghainoon ang akong kinabuhi? Masamok maghainoon ako? Kuyawan baka ako? Di na baka ako makabarog sa bisag unsang paagi? Magakinabuhi baka ako nga may kakuyaw o kataranta? Umupadayon ba ako sa pag-angkon niadtong mga saan nga tukmang magamit sa sitwasyon? Matud pa sa Roma 8:28, nasayon kita nga diha sa tanang buhat nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya. Primero Samuel 17:47b, ang Ginoo mao'y makig-away o itugyan kaniya sa among kamot. Exodo 14:13a, ayaw kamukhandok, pabilin sa inyong nahimutangan og tan-awa ang buhaton sa Ginoo. Isaias 41:10a, ayaw kahadlok, kay mag-uban ako kanimo. Lucas 1:37, kay alang sa Dios walay butang dili mahimo. Bersikulo 15, ang atong Pangulong Pari, okay, dili sama sa ubang pari nga dili mubatig kaluoy sa atong mga kahuyang, kundi usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wa gyud makasala. Ang atong labawong saserdote o pari, si Ginoong Jesucristo, mao ang miuna sa pagsinati sa paagi sa wa pa kita. Gisulayan siya sa matag paagi nga nasulayan usab nato, ug gani mas labaw pa sa atoa. Apan bisan pa niya na wa gayud siya makasa bisag makausa, ingon man wa gyud siya mawad-i sa iyang kinabuhi nga may pagtuo nga nagdag pahuway. Ang Ginoo nakaagi sa dalan sa pagsulay, nagasinati sa pagsulay nga mahitabo kanato, og sa gisulti sa 1 Corinto 10:13 nga nag-ingon og maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay gunya makalingkawas gikan niini. Bersikulo 16, busa dili kita magpanuko sa pagduol, proserkomai sa Griego pa. Busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios, diin anaa ang grasya, dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Now ang pamulong dili kita magpanuko sa pagduol, nagasulti ka nato nga gikinahanglan ta ang pagduol sa panapos nga ginganlan sa Grigong grammar nga hortatory subjunctive, nining mao nga teksto. Ang hortatory subjunctive nagapasabot nga ang magsusuwat sa epistola, sulat, nagadapit sa iya mga magbabasa ang tanang mga magtutuo sa pagsalmot uban kaniya sa usa ka butang. Siya nagkanayon, dumuol kitang tanan sa trono sa grasya, duyog kanako sa pagampo. Ang hay usab natong timan-an nga kining berbo nga proserkumai, ana kini ipahimutang sa gitawag og middle voice nga diin nagpasabot kana nga ang hilisgutan o subject mao ang nakadawat og kaayuhan. Busa ang pagampo nagahatag kanato og kaayuhan.
Kitang mga magtutuo ni Jesucristo mao ang hilisgutan o makadawat kita sa mga kayuhan pinaagi sa atong pagduol sa Dios sa pagampo. Ang verbo anaa sa gitawag og present tense. Angay ta sa pagduol sa trono sa grasya sa walay hunong. Sa laing pagkasulti, kining mao nga pamulong nagkahulugan og pag-ampo sa tanang panahon. 1 Tesalonica 5:17. Kini nagpasabot nga kinahanglan ta ang pagsulod sa makanunayon sa presensya sa Dios pinaagi sa pagampo. Ang pulong nga madasigon literal nga nagkahulugan og uban sa kadasig. Kita ingon nga mga magtutuo ginamit ang paagi sa pagtuo nga nagdaag pahulay mahimo sa pagduol nga madasigon sa trono sa grasya. Giunsa man sa paglihok nini. Mateo 21:22, kung mutuo kamo, madawat ninyo ang bisan unsa nga inyong pangayoon pinaagi sa pagampo. Now, kining mao nga pamulong uban sa kadasig, nagkahulugan kini og pagduol inubanan sa pagsalig. Mahimo tas pagduol inubanag tumang pagsalig sa trono sa grasya. Gisagulan ta ang mga saad sa Dios og pagtuo. We mixed our faith with the word sa iyang mga saad. Imong mamatikdan nga ang pag-ampo usa ka trono sa grasya. Dili kita takos niini. Dili kita angayan niini. Wa kita'y katungod sa tinawhanon pang pagkasulti sa pagduol sa trono sa grasya. Apan gumikan sa grasya sa Dios, karon mahimo na kini. Unya, ang katuyuan sa pag-ampo gisgutan niining maong bersikulo. Nagsugod kini sa pulong nga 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 nagpaila-ila sa gitawag og purpose clause nga madawat raunya nato ang berbo nga lambano, Griego kining pulong lambano, nga naa gipahimutang sa gitawag nila giores tense. Kini nakahulugan og sa gitumbok nga higayon madawat ra nato ang kaluoy. Ang subjunctive mood nagkahulugan ang pagdawat nining kaluoy usa ka puruhan pa, potensyal pa. Ana kini aron pangayoon. Ana kini aron pangayoon. Nga aron madawat ta ang kaluoy ug makaplagan ang grasya aron magamit kini sa panahon sa pagpanginahanglan. Ang kaluoy maoy lihok sa grasya. Kung mububo na ang Dios sa iyang grasya nga rikanato, kana usa ka Dios nung kaluoy. Sapagkat tinuod ato nang masabtan karon nga ang matagutlo sa kinabuhi usa ka higayon sa pagpanginahanglan ug kanang mao nga mga panginahanglan matagbo pinaagi sa pagduol sa trono sa grasya. Niining higayuna ang pagampo ug ang paagi sa pagtuo nga nagdaang pahuway magakuyog kini sila aron sa pagpahimutang sa basihanan sa gahom nga matuman ang kinabuhing may pagtuo nga nagdaang pahuway. Ang pagpuno sa Espiritu Santo o ang pagka-espirituhanon nga ginapalungtad pinagi sa pagpauntol balik ngadto sa sud plano sa Dios, rebound ang tinubdan sa gahom sa kinabuhing Kristohanon ug sa paagi sa pagtuo nga nagdaang pahuway. Mao kana ang sangputanan sa pagpahimos niya ng maong gahom. Tingali ni gayon na mismo ana kay panginahanglan o usa ka kahimtang nga naghasol kanimo. Nan dangop sa Dios pinaagi sa pagampo, dangop kaniya. Ang paagi sa pagtuo nga nagdaang pahuway magamit inubanan sa pagampo.
Busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios, diin anaa ang grasya. Dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa imong pagduol sa Dios, pinagi sa pagampo, ang kuna ang 1 Pedro 5:7 nga nagkanayon, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nagatiman kaninyo. Mao kini ang kinabuhi nga may pagtuo nga nagdalag pahulay. Nga sige na itong hisgot dinhi. Now, adto ta sa Isayas 40. Ang kamahinungdanon sa prinsipyo sa Isayas 40 ato makita diya sa bersikulo 29. Hatagan niya gahom ang huyang ug ang walay umoy hatagan niya kusog. Si Isayas nagaatubang og usa ka labihan sa pagkaway kadasig nga nasod. Ang mga Israelinhon paingon na sa pagdawat og usa ka mabugat nga paghukom. Paingon og hapit na kini sila mahiyagom sa kaulipnan. Dulom na ang makitang hulagway. Ang mga magtutuo sa panahon ni Isayas nakasinati og tumang kakulba ug nga nagadapit na kini sila niadtong buot mo apil kanila ingon sa nagakahitabo sa mga magtutuo karong panahon na. Ana sila sa maminghuyong kahimtang, way kadasig, subo, o pagkaway paglaom. Sa lakto nga pagkasulti, kuwang sila espirituhanong kaligon o isang gipangkuyapan o sa kakahimtang nga nagakahitabo sa kasagarang mga magtutuo niining atong panahon karon. Ang mga magtutuo wa gyud manag-iyag pagsalig nga malahutayon kung bahin ang mga suliran nga katalagman mga ug sa mga makapanlusno nga kahimtang sa kinabuhi. Ang tuyo sa pulong sa Dios nining mao nga teksto mao ang papakita kanimo nga dili kaangay nga mawad-an sa paglaom, di kaangay muagis kinabuhi nga maminghuyon ug way kadasig. Dili mo kinahanglang magakinabuhi ginamit ang imong mga pagbati o pinasikan sa imong mga pagbati. Nga din sa usa ka gutlo, dasig ka. Apan sa sunod, nalusno na sad ka. Di mo kinahanglan ang pagbalin-balhin og dapit aron sa pagpangitag ingnon tang kasinatiang espirituhanon nga makapapugwat kanimo sa tuyo kunuhay nga dasig ka sa pagkahilabihan. Dili mo hatag ang Dios ni bisan kinsa og mga kasinatian nga nagapataas ug nagapasaka sa pagwati. Up and down, dili. Si Isayas miatubang og duruha ka mga kinatumyang bahin. Sa usa ka bahin, iyang giatubang ang kinatumyan sa mga magtutuo kinsa nawadag kadasig ug sa pikas nga bahin kadtong aduna kanunay niya ng labihang paglabaw nga relihiyosong paagi sa pagpaningkamot sa pagsulbad sa ilang mga suliran kadtong naghingutas sa pagsuway sa ilang kaugalingon nga mahimo mas espirituhanon pa sa uban. Ug busa aniya kining usa ka manindot nga teksto nga nagpaila-ila sa pagkakusganon sa paghulat. Kini bang waiting imong paabuton, huwaton. Kung ikaw sa ka magtutuo ni Jesucristo, ang paghulat o pagpaabot sa Ginoo o sa ka prinsipyo nga imuha o alang kanimo. Unas tanan atong natino nga aduna kitay usa ka kasinatian alang sa matag usa ka nato. Makuyapan. Ana kita niini karon ingon nga dinha usab sila niini sa panahon ni Isayas. Hebrehanon 12:3. Pila man kaninyo karon ang gikuyapan. Nan kung nagsinati kanini karon paghuwat.
paghulat sanglit madungog mo pa ang pulong sa Dios. Nasayod ako nga daghan kaninyo ang nagpas-an og mga makalilisang o mabugat nga mga suliran. Sayod ako nga daghan kaninyo ang hingpit nga pagkapakya sa tinawhanong mga panghuna-una sa kinabuhi. Sayod ako nga daghan kaninyo ang nawadag kadasig, daghan kaninyo ang nangahiubos ug hapit na muurong, mo give up. Ang uban tingali kaninyo sa inyong pagkawa na kadasig, nagpaningkamot sa pagpangitang paagi sa pagsulbad niini, pinagi sa imong kaugalingong kusog. Di ka man gyud malusno. Dili. Nagapangita ka o tingali, nahibalag mo ang usa ka matang sa kaupayan. Imo tingaling nakaplagan ang usa ka kalipayon sa kinabuhi. Tingali usa ka na ka ilimnon nga maghatag og kadasig sa imong pangisip aron kunuhay sa paghupay sa paggawa sa imong kaminghoy o pagkamasulubon. Ato ragod ko nung sungsungon o dasdason kining tanan nga pagkalibog. Ang kaguliya nga anaa sa sud nimo, ang mga gumunhap sa imong kinabuhi, kanang panguna-una nga sayon rang muhasol sa imong pangisip. Natural, nasuta ko man, nga sud sa kapid-an na ka mga katuigan nga kamo nagalingkod sa akong atubangan nining akong pagtudlo, nining atong ginatudlo nga pulong sa Dios. Daghan na kaninyo ang nahimong lihiro nga dua sa poker. Kamo mga magdudua bas poker. Makalingkod ka na diha o magatutok na rin ka na ko uban tulid mong panagway. Uban yan ang kinsa. Ako nga tinanawan. O tingali mo pakita ka ko sa kabalaan nga tinanawan nga dili gyud mo balik kini kanako sangdit. Ana man ako labaw niya ng tanan. Karon atubangon ragod nato kini. Adunay mga higayon nga kita malusno. Tinuod man usab kini kanako. Tinuod ni bisang kinsa. Tinuod usab kini kanimo. Adunay mga panahon nga atong ilabay nga atong tuwalya, throw on the towel sa dihang kita muurong kung mawad-an kita kadasig. Apan bisan pa niini, nagagunit kita sa labing gamhanang kamot niini kalibutan na ang mga saan sa Dios. Mga pamaagi nga gitudlo kanato sa balaang kasulatan. Ang mga pagtulunan sa Biblia aniya kanato kini mga manindot nga mga kaayuhan. Busa atong mabasa diha sa bersikulo 29 ang butang nga ato nang naangkon pinagi sa paggamit niini. Bisan tuod kung may kalabutan kini sa pagtuo sa Israel sa panahon ni Isaias, hatagan niya gahom ang huyang ug ang walay umoy hatagan niya kusog. Kung muhatag ang Dios og gahom, kanang gahuma Dios nun. Na nag-iya ang Dios og gahom. Dili kini tawhanon nga gahom, ni tawhanong kaarang nga masalaypon. Yatong higayon nga ang mga Hudiyo gipaagi taliwa sa pader sa pulang dagat ug nagaatubang sila og pagpapas ni Paraon. Mihatag ang Dios og gahom niadtong way mahimo sa kaugalingon. Miingon si Moises og ayaw kamog lihok og sudunga ang pagtugyan sa Ginoo. Exodo 14:13. Sa higayon nga wa kitay mahimo sa atong kaugalingon, di kita makaasdang, di kita makasugakod, di kita makasulban sa atong mga suliran. Kinahanglan ang atong pagpadaplin ug mututok sa pagsulban sa mga suliran nga buhaton sa Dios. Anayon sa kaprinsipyo nga buot kong ipatataw diha kanimo. Kini nagagikan sa baba ni David samtang siya nakigharong kang Goliat nga nagkanayon og ang away iyaha sa Ginoo. 1 Samuel
17:47. Kung gituhuan mo na si Jesucristo ingon nga imong Ginoo ug manluluwas, ni nakana imong away. Iyahang away nakana sa Ginoo. Busa usa ka kataw-anan o usa ka dakong kinuwanggol alang sa magtotoo ang iyang pagpakig-asdang sa away kung ang Ginoo mao na nakig-asdang sa away alang kaniya. Ang Dios nagasulti kanimo sa paghunong o sa pagsudong kaniya nga mao'y makig-asdang sa away. O sumapa ni Isaias diya sa kapitulo 40 bersikulo 31, hulata lamang ang Ginoo. Wait upon the Lord. Padayon sa paguna-una nga okupado kaniya. Ang labing lisod nga butang sa kinabuhing Kristohanon mao ang way gibuhat. Kapila naman kung magkikukabildo kanimo sa personal. Nakapaminaw na ako bahin sa mga kalisdanan nga imong nahiaguman ug ako ka nang gisultihan sa tubag nga mao ang ayaw buhat. Ayaw buhat. Apan gipasabot ko sa akong pag-ingon og ayaw buhat, dili kay mo lingkod ka na lang og maghinuktok ug magliraw-liraw. Wa ko magpasabot nga magablangko na lang ka lang imong nauna, ni magpasabot nga muhunong ka na lang sa tanan mong naandan nga buluhaton o galihukan sa kinabuhi aron mamahimo kang usa ka profesional nga pildiro. Ang pag-ingon og wa kay buhaton mao ang pagbuhi sa suliran. Imo bang buhian ang suliran o sa pagtugyan niya na o pagsalig niya na ngadto sa Ginoo. Hulat kaniya. Nagahatag siya gahom ngadto sa mga magmaluyahon, ngadto sa walay mahimo sa kaugalingon. Ang Dios dili mo tabang niya itong nagatabang sa kaugalingon. Nagatabang ang Dios niya itong way mahimo sa ilang kaugalingon. Moray iyang tabangan katong way mahimo sa ilang kaugalingon. Ang away iya sa Dios. Busa sanglit ikaw ingon nga magtotoo, iyahan naman na sanglit wa ka may mahimo sa imong kaugalingon ug sanglit imo namang gisulayan ang pagsulbad ang kaugalingon mo mga suliran ug nahisukamod ka man sa imong pagbuhat niya na gikinahanglan mo ang pagsalig lagi kaniya. Ang Dios dili gayud makatabang kanimo hangtod muangkon ka nga wa kay mahimo sa imong kaugalingon. Di makatabang ang Dios sa nagatabang sa kaugalingon. Ni makatabang siya kanimo hangtod mo ilaka nga dili ka makahimo sa pagsulbad sa imong mga suliran. Tingali mo tipas kagikan sa pag-agi sa katinuoran sa kinabuhi, pinagig pag-iskapo o pagtuboy. O tingali mo lingkod ka na lang o magsigis pagkabalaka hangtod mamahimo kang labing alaot sa tanang mga binuhat. Apan, siya nagahatag og gahom niadtong nagmaluyahon og niadtong walay kusog iyang gidugangan sila gahom. Na nagapuyo kita karon sa kaliwatan nga matawag tag pagbuhat sa kaugalingon. Sa English pa, do it yourself generation. Niya kita magpuyo. Apan di ka makaluwas sa imong kaugalingon. Naluwas ka sa grasya lamang, pinaagi sa pagtuo. Bisan human sa kaluwasan, di ka magatabang sa imong kaugalingon. Dili. Ang pagpuno sa Espiritu Santo, dili mo maangkon pinaagig imong buhat. Di ka makabuhat o wa kay mahimo kung wa kay naangkong gahom sa Espiritu Santo. Way mahimo sa Kristohanong panginabuhi pinaagi sa iyang kaugalingong binuhatan. Aduna ko'y usa ka manindot nga kutsi. Okay? Nga kung giangayan pag-ayo. Ako matawag nga usa ka pumapalit nga natagbaw. Kaya ingangay man ko, natagbaw ko. Apan bisan pa sa mga manindot niyang mga kahimanan, ingon man sa
tanang mga bintahan nining maong kutsi, ana siya usa ka tino nga way pos. Kinahanglan siya gasolina aron mudagan, natural. Usa matang higayon nga kini siya akong padaganon, ako siyang tubilan o gasolina, natural. Ang tanang auto, madako man siya o magamay, madaan man siya o mabag-o, nagasunod sa susamarang prinsipyo. Silang tanang matang sasakyanan, kinahanglang tubilan o gasolina. Gusto? Mao man usab sa espirituhanong bahin. Wa gayo kalahian, madako ka bang tao o gamay, tiguang ka ba o batanon, sa higayon sa pagkaluwas, ang Dios naghatag kanimog espirituhanong sugnod nga mao ang Dios Espiritu Santo. Usa kini ka manindot nga balita. Kung nahidangat ka sa tumoy sa imong kaugalingon, kung nahidangat ka sa dapit nga diin nakaamgo ka kang nasoy kahimtang way paglaom, ugwa ka na paglaom nga makasugakod kaniyana, nan anaa ka sa kahimtang nga mailamo nga ang Dios ra gayon ang makatabang kanimo. Sa dihang makaamgo kaniini, pinaagi sa mga pagpiit sa kasinatian o pinaagi baka sa mas sayon pang paagi, pinaagi sa pagsalig sa pulong sa Dios, anaa ka sa kahimtang nga gipanag-iya mo na ang gahom mismo sa Dios diha sa imong kinabuhi. Siya naghatag og gahom niya tungway mahimo silang kaugalingon. Versikulo 30, diha sa versikulo 30 atong makita ang usa ka pagulagway bahin sa paugnat sa kusog. Bisan ang mga batanong maluya o kapuyan o kabsag umoy, bisag gimaayo og bansay ang usa ka magdudua, bisag unsa ka lig-o niya, anay mga higayon nga kini siya kabsan og umoy ug matumba. Isaias 40:31, apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manglakaw og dili maluya. Now, bisan tuod kita kabsag umoy, maluya o matumba, ana ay paglaom, ana ay saad. Mao kini ang espirituhanong prinsipyo nga kinahanglang atong sabton. Yun sa man nimo paghuwat ang Ginoo. Ato rigong tutukag maayo kanang pulong nga paghulat nga mahimong hubaron tag usa ka pagsalig o pagtuo. Okay? Sa pagkatinuod, adunay 5 o 6 ka mga Hebrewanong pulong alang sa pagtuo. Ang usa ka Hebrewanong pulong nga gihubad og pagtuo, mabasa ta diha sa Henesis 15:6 nga maong pulong aman, A-M-A-N, aman. Kini nagkahulugan nga gigamit ang Dios agi o usa ka tukod o banting. Ang paggamit sa Dios ingon nga usa ka patukuranan aron siya mo'y masandigan. Ang Hebrewanong pulong nga batak, B-A-T-A-C-H, nga gihubad og pagtuo o pagsalig diha sa Salmo 37:3, originalmente gigamit kini bahin sa duha ka naglayog nga wrestler o sumasalmutay sa bangga sa dumog. Sa diha nga usa kanila mupunit sa iyang kaparang ug dayog bundak niini sa sawg. Now, sa ngadto-ngadto, kining punga nagapasabot og pagpunit sa imong mga kalisdanan ug mga suliran ug dayog bundak niini ngadto sa Ginoo o pagsalig. Now, lain pod nga pulong o kini maong pulong nga yakal, Y-A-C-H-A-L, yakal, nga makita ta diha sa Job 13:15. O kini nakahulugan og pagsalig
taliwa sa tumang kasakit. Bisan paglabihan og hingpit na nimong pagkalaot, nagmalaumon ka gihapon nga ilikay ka gikan sa mong kahimtang. Ang pulong nga kasa, C-H-A-S-A-H, kasa, nga gigamit diya sa Salmo 57:1, kini nagkahulugan og pagpahilayo ingon nga usa ka kuneho. Sama sa usa ka kuneho nga moikyas gikan sa usa ka dako ug mabangis nga hayop. Ang usa ka kuneho dili mohunong sa pagpakig-away batok sa nagngob, mupahit nga manunukob nga init sa iyang kabangis. Sayon siya kinsay mudaog, mao nga mupalayo kini siya. Apan murag lisod as dangon ang iyang kaaway ug paingon na siyang mautas. Sa kalit lang, iyang nalinggatan nga dihay usa ka dakong bato nga may kalang. Busa mulukso kining gamay nga kuniho ngadto sa maong kalang, mupahilit o magpahilayo kung mahimo aron siya makalikay sa kakuyaw. Kining pulong ang pagpahilayo ngadto sa kalang o gawang sa dihang sa dakong bato ingon nga kuniho, usa ka pulong kini sa alang sa pagtuo. Kini nakahulugan og pagtago diyan sa kalang o gawang sa bato nga si Jesucristo, diin diha way makatandog kanimo. Apan ang Espiritu Santo wa mo gamit bisag usa nining maong pulong diyan sa Isaias 40:31. Iyang gigamit ang kava, K-A-V-A-H, kava, nga gihuman og paghulat. Bisan tuod og wa gyud kini magpasabot sa tibok niyang kahulugan. Ang pulong sa original gigamit alang sa pagbuhat og lubid o pisi. Sa pagsugod, diha lay usa ka gamayng lugas sa lanot nga sayon rang mabugto. Apan sa dihang isalapid na kining mao nga gamayng lanot ngadto sa ubang mga lanot, mahimo na kini siyang pisi nga di na mabugto. Ug mao nga kining punga nagkahulugan nga kini daw usa ka lugas sa lanot nga gianam og sapid hangtod nga mamahimo na kini siyang usa ka dakong pisi. Ug busa usa ka lig-una nga pisi. Mo'y hinungdan nga mahimo na kini siyang nagkahulugan og pagsalig. Bisan pa man tuod og nagmaluyahon kini sila, kadtong naghulat o nagpadayon sa pagsalig sa Ginoo, mamahimo kini sila sa usa ka gamhanang pisi nga way bisan kinsa ang makabugto. Makapaikag ang pagkasayod nga didto sa daang saad, matag higayon nga mahibalag mo ang pulong pagtuo o ang pulong nga pagsalig, usanan ining 5 ka Hebrewanong pulong. Apan sa matag teksto adunay diyutay nga nagkalahi nga paghatag o gibugaton. Dihas bersikulo 31, ang paghulat mao ang pagsalig sa Dios bisan pa taliwala sa tanang mga kalisdanan, bisan pa sa pagkaway paglaom sa kahimtang, kantong nagahulat nagapadayon sa paggamit sa paagi sa pagtuo nga nagdaog pahulay. Karon unsa may mitabo kanila? Ang pulong pagbag-o usa ka dili maayong paghubad. Sa literal, hubaron unta kini ingon ini. Sila nga nagapadayon sa pagsalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Dinhi wa maghisgot ang Dios bahin og tawhanong kusog. Ang gisgutan sa Dios dinhi mao ang Dios nung kusog. Ang ideya dinhi dili ang pagbag-og kusog ingon nga ginabag-o ang imong tawhanong kusog, kundi ang pag-ilis o pagbag-o sa tawhanong kusog ngadto sa Dios nung kusog. Kasabot ka? So, itugyan ang imong tawhanong kusog ngang kinamaayuhan niya na labihan pang
labihang pagkaway umoy ug sa pag-ilis niini sa Dios nung kusog. Kung moingon ka, Ginoo, di ko kini mahimo, ang Ginoo mo tubag sa pag-ingon og ako'y mosulban sa suliran at agan ta kag kusog. Ako'y mosangkap kanimo sa tanan mong gikinahanglan aron matagbo mo kining malisod nga suliran sa imong kinabuhi. Apan buot kung imong himatikdan, way pag-ili sa tawhanong kusog ngadto sa Dios nung kusog hangtod adunay makanunayong pagsalig sa Ginoo. Kini dili bersikulo alang sa mga maglulumba sa dagan. Ambot lang pipila kaninyo mga maglulumba sa dagan. Usa ka ba ka matang magtotoo nga sa kapritso sa pagbati mo dayog saad nga mabuhat kag mga dagkong butang alang sa Dios? Ug mao nga mogawas ka uban sa mainit nga kadasig aron sa pagbuntog sa kalibutan. Ug unya mo kupos ang pagbati nga sagad mo may tabo. Unsa may sangputanan, unsa ka kabhang, gipadilaab og maayo ang imong pagbati apan sa pagkupos na niya ng maong pagbati nga maong nagadasig kanimo, mawagtang ra ka ng imong gana. You see? Nagasandig ka ra manggod sa imong pagbati inay sa pagunahunang doktrina. Marang ayaw baya huna-huna nga nagasaway ako sa pagbati. Wa ko musaway bahin sa pagbati. Panayo pagsalig sa imong pagbati. Saligi hinuon ang Espiritu Santo ug ang pulong. Saligi ang mga butang nga tinuod, mga butang nga makahatag kanimo sa paagi sa pagpadayon sa pagsibog sa imong kinabuhing Kristohanon. Move on. Padayon, advance. Ayaw sibog. Unsa may maglulumba sa dagan. Ang maglulumba sa dagan, usa siya ka tawo nga mudagan o usa ka mubo nga lumba, mugugol og talagsaong kalagsik o kusog sa iyang pagbuhat niya na. Agi usa ka kaamgid, comparison. Mutuo siya sod sa makadiyot, samtang giaghat siya sa iyang pagbati. Apan sa diya mukupos ka ng pagbatia, muhunong siya sa pagtuo. Muhunong siya sa paglihok. Apan nagasulti kining bersikulo og ang gahom sa Dios dili mutunga sa walay tanol. Dili mutunga sa sulbong ug paghunong. Ang gahom sa Dios lig-on nga dili matarog. Ana kanang mapadinayunong kusog nga wa magasanding sa pagbati, pagpangatarungan o sa bisag unsa. Nagasalig lamang kini sa pagtuo sa pulong sa Dios ug nagaan-anad sa paghuwat sa Ginoo. Tuohi ang pulong sa Dios bisag unsa ka lisod ang kahimtang sa imong palibot o bisag unsa ka mauswagon sa imong kahimtang, prosperity or adversity. Buot kung mangutana ka sa imong kaugalingon ug pipila ka pangutana. Gituuhan mo ba ang pulong sa Dios sa higayon nga nagatubang ka kalison? Nagpadayon ka ba sa pagtuo sa pulong sa Dios o nagkinahanglan ka pa bang aghaton sa imong pagbati? Kinahanglan ka pa bang agdahon ug dasigon? Muliho ka ba lang pinagi sa way tanol o nagpadayon ka ba sa pagsibog sa unahan, way pagkatarog, malig-on sa imong pagbarog, anaay kusog, nagabuhat sa Dios nung buhat alang sa Ginoo? Mao ka na ang buot sa Dios. Sila nga mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Ilang biyaan ang ilang karaan, makaluluoy, way pos nga tawanong kusog ug pulihan sa usa ka kahibudngan manindot nga Dios nung kusog. Unsay resulta? Sila manglupad daw agila. Sila mannagan og dili kapuyan. Nagpadayon sila sa pagsibog sa unahan. Di sila kahutdan sa ilang sugnod. Way makahunong kanila. Nagpadayon sila sa ilang paglakaw, matud pa sa Hebrewanon, ug dili maluya. Usa kini ka mabulukong kinabuhi. Resulta kini sa pagsalig lagi sa Ginoo.
Bisang unsa ka ngit-ngit ang hulagway, bisang unsa ka dulom ang kahimtangan, o bisang unsa ka dako ang katalagman, nagpadayon ka sa pagsalig kaniya. Ang ikakapatan nga kapitulo sa Isiyas, usa ka teksto nga nagkanayon, agi iyang epekto. Dako yung bintaha ang paghulat sa Ginoo. Dako yung bintaha ang pagsigis, pagsalig kaniya. Siya ra gyud ang angay tang saligan ug pagkasayod nga ang tanan mulampos. Karon, lingia ang bersikulo 12. Din atong makita unsa kadakong bintaha ang paghulat kaniya. Diha sa Isiyas 40:12, kinsa may makasukod sa dagat diha sa iyang palad ug sa langit pinaagi sa pagdangaw niini. Kinsa may makasuod sa tanang yuta diha lamang sa usa ka taksanan ug makasuod sa gibugaton sa kabukiran ingon man sa kabungturan pinagi sa usa ka timbangan. No, bintaha gyud pagayo ang paghulat sa Ginoo. Sanglit aduna man siya niya ng gahom sa pagtuman sa butang nga dili mahimo. Kining maong bersikulo nagapaila og usa ka butang bahin sa iyang pagkamakagahom. Niya ng pagsukod sa dagat diyan siyang palad, kini naghisgot og labihan kadako nga gahom. Ang Dios si Ginoong Jesucristo makasukod sa tanang katubigan, sa tanang kadagatan sa kalibutan, pinaagi sa pad sa iyang kamot. Panlabaw pag yun niya na makadangaw siya sa langit pinagi sa iyang gamayng tudlo. Ang pulong nga dangaw nagkahulugan og gamayng tudlo. Ang usa ka hutong sa mga bituon nga ginganlag Andromeda Nebulae nagahatag kanatog pipila ka ideya unsa kahalapad sa atong universo. Ang tao magahisgot bahin sa iyang mga kalampusan dito sa gawas nga kawanangan. Ikahibulong niya ang mga butang sama sa pagtaak dito sa bulan. Ang tao mo gamit sa prinsipyo sa kabutaran ug ang usa ka rocket nga mulusa mo palusan sa pagsulpot ug usa ka sakyanan ngadto sa kawanangan. Unsa man kalay-a kini dito sa kawanangan? Usa lang kini kato sa timba kun itandi ta kini sa labihan kalapad sa universo sa Dios. Gawas ragod sa panahon sa gabi, gawas, suway. Ug sudo nga kanang Andromeda Nebulae. Diyan ang kadanag niya na migitib diyas mga usa ka milyon, unom kagatos ka libo ka tuig na. Ug nagadagan kini sa gikusgon sa siga. Unom ka trilyon ka milya matag tuig. Bisan pa niya na, ang Andromeda Nebulae, usa lamang siya ka duol pag-ayo nga hugpong sa mga bituon. Ug lampas Andromeda Nebulae, mao ang minilyon ug binilyon ug trinilyon ka mga bituon. Ug diha na kini sila diha sud sa dugay ng panahon. Bisan pa niini, uban sa iyang gamay nga tudlo, si Jesucristo mihimo sa maong pagpatungha niini. Juan 1:3 ngadto sa 10, Colosas 1:16, Hebrehanon 1:2. Kung ang Ginoo makalihok sa iyang gamayng tudlo ug mapatungha sa binilyon ug trinilyon ka mga bituon ug minilyon sa mga magilakong talay, mga binilyon ka siga, kakatuigan ang taglayo sa imong una, makaatiman baka siya sa pagsulban sa imong mga suliran? Magatagbo baka siya sa panginahanglan sa imong kinabuhi? Unsa may punto sa bersikulo 12? Mas bintaha gayud ang paghulat lagi kaniya. Mas bintaha ang pagpadayon sa paghulat, pagsalig kaniya. Ngano? Tungod kay labaw siyang makagagahom. Iyang atimanon ang imong mga suliran, makaatiman siya sa imong kahimtang. Versikulo 13, kinsay makagiya sa Ginoo ang Dios Espiritu Santo
o magtudlo kaniya ingon nga iyang magtatambag. Gipadayag sa Ginoo ang paagi sa paghulat kaniya. Ang Dios, Espiritu Santo, ang tigpadayag, mao ang magtutudlo sa pulong sa Dios. Juan 14:26. Ug di lamang nga aduna siya gahom sa pagsulbad sa atong mga suliran ug sa pagtagbo sa atong mga panginahanglan. Iya pa kitang tudluan sa pagi unsa-unta sa paggamit niining gahoma. Pinaagi sa kinabuhi nga may pagtuo nga nagdaag pahulay, ang matagutlo nga pagpahulay, atong maangkon kining way kinutubang gahom alang sa matag panginahanglan sa atong kinabuhi. Versikulo 14, nagpatudlo ba siya aron siya makasabot ug makakaton unsaon paghimo ang mga butang? Wala. Ngano? Tungod kay nasayod man siya sa tanan. Busa, ang paghulat sa Ginoo mao ang paghulat kaniya. Kinsa kanunay nahibalo niadtong unsay labing maayo. Mo'y hinungdan nga wala kay pagabuhaton. Apan niyan ang pagkawa mo'y buhaton. Wa ko magpasabot, magpahimutang ka na lang og usa ka kasinatiang kahawang diha sa imong kinabuhi. Ang buot kong ipasabot mao ang pagbaton ug matagutlo nga pagtuo. Tuuhi ang iyang mga saad bisag magkinaunsa. Batoni ka ng pagtuo ingon sa pagtuo ni Job. Nawad-an ako paglaom musugot ako bisag patyon sa Dios apan ipahayag ko gayud ang akong katarungan ngadto kaniya. Kana matud pa sa Job 13:15. Mao kini ang paghulat sa Ginoo. Mao kini ang matagutlo nga igpapahulay ug mao kini ang paagi sa pagtuo nga nagadala og pahulay, faith press life nga gituman sa iyang kinatibuk-an. Ato kining ipadayon sa sunod nato nga pag uban diining atong ministry. Busa ako kang gidasig sa pag padayon. Ayaw si Piata ang sunod nga sumpay niining atong ginahisgutan nga faith rest life. Ang kinabuhi sa pagtuo nga nagdaog pahulay. Magampo kita. With your heads bowed and eyes closed, let us spend the closing moments of our service or our Bible study describing salvation. Describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It is time, if you are an unbeliever, it is time that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Now everybody wants eternal life. So if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. First of all, He appeared as God and man. That's who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was here, but His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? He went to the cross, and God imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means He was your substitute. The sins that rightfully God should judge, that are yours. He judged in Christ. So now your sins are not a block. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. And so, because He did, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, all you have to do is accept His work, accept His person. Christ did it all for you.
So, as Ephesians 2:8 and 9 says, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means right where you are right now, you can believe in Jesus Christ. You can say, Father, I accept the gift that you are giving to me through the Lord Jesus Christ. And that's the moment of your eternal future. I pray that you give this great consideration because it is your life. And you must know what you are headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Magampo ta. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us. And we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in touch with your word, continue studying your word, and we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a favor. We ask this in Christ's name. Amen.